Dalaga ng Diyos nining matahom na usab nga adlaw, maayong adlaw kanatong tanan mga igsuon kun sa Ginoo ug mga higala. Ano na usab ang inyong ubos nga igsuon, ang alagan sa Dios. Ang magwali, ano na usab kita aron sa pagtuon sa mga pulong sa Dios niining maanindot nga adlaw. Praise God. Ug ang ato karon nga pagatun-an mga igsuon gid sa Ginoo, mga higala. Kini ang atong mabasa din sa sulat ni Apostol Pablo, sulat kang Tito sa Tito kapitulo 2 ono paingon sa 15. Naguluhan kini mga igsoon ang pagpanudlo sa matarong tuluhan. Praise God. Akong pagkabasahon mga igsoon sa Tito kapitulo 2 versikulo 1. Apan sa imong bahin, ang imong pagpanudlo, ipahingay mo sa matarong tuluhan. Agdaha ang mga lalaking tigulang sa pagkamapugnanon sa kaugalingon, nga magmaugdang sila, mabuot, malig-on sa pagtuo, sa gugma o sa pagkaminantuson. Maingon man, agdaha ang mga babaeng tigulang sa pagkamatinahuron sa ilang pagawi, dili malibakon o dili ulipon sa bino, nga ipanudlo nila ang butang maayo. Aron ilang katudloan ang mga batanong babae sa paghigugma sa ilang mga bana ug mga anak. Sa pagkamabuot, ulay, matinagdanon sa panimalay, mapuangoron ug masinugtanon sa ilang masigkabana. Aron ang pulong sa Dios dili unta mapasipalahan. Maingon man usab, agdaha ang mga lalaking batanon sa pagpugong sa ilang kaugalingon. Sa tanang butang, ipakita ang imong kaugalingon ingon panag-ignan sa maayong binuhatan ug sa imong pagpanudlo ipakita ang kaligdong pagkatalahuron. Ug ang maayong sulti nga dili arang masaway aron nga ang kaaway maulawan sa diha nga wala siya ikasulting mangilad batok kanato. Agdaha ang mga ulipon sa pagkamasinugtanon ngadto sa ilang mga agalon o sa pagpahimuot kanila sa tanang butang, kinahanglan dili na sila magbasuplahon kanila o dili na sila magpangawkaw, hinunua kinahanglan magpakita sila sa bug-os nga pagkamaunongon aron nga sa tanang butang sila makahatag og pasidungog sa tuluohan sa Dios nga atong mangluluwas. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tawo, ang grasya sa Dios di kapadayag nga nagtudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Diosnon og sa mga pangibog nga kalibutanon og sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon, matarong Diosnon dinhi niining kalibutan na karon, nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug mangluluwas, nga mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato aron sa paglukat kanato gikan sa tanang pagkadaotan ug sa pagputli alang sa iyang kaugalingon sa kakatawhan nga mahimong iya gayud nga masibuton sa maayong binuhatan. Isulti mo kining mga butanga, himuha ang pagmaymay ug ang pagpamadlong uban sa bug-os nga kagahom. Ayaw itugot nga adunay magatamay kanimo. Praise God, dalagon ng Dios migsuon siya mga pulong. Dinhi migsuon sa sulat ni Apostol Pablo kang Tito. Siya migsuon nagsulat agi maigsoon og sugo kang Tito. Usa sa iyang gitawag nga anak diha sa pagtuo maigsoon sa Tito 1:4. Mato pa kang Tito akong tinuod nga anak diha sa tinuohan nga atong tanan. So kining mao nga sulat maigsoon una kang Tito og nga usab kini maigsoon alang usab sa tanan nga mga alagad sa Dios, sa tanang mga magtutudlo, mga magwali, mga pastor o ministro maigsoon sa Ginoo nga pangalagad sa Ginoo diha maigsoon sa pagtudlo sa mga pulong sa Dios sa balaang kasulatan. Praise God. O nga kini usab nga
sulat ni Apostol Pablo nagtudlo sa tanan mga igsoon. Hallelujah. Sa tanang katawhan, tanan magtutuo diha maigsoon sa atong Ginoong Hesukristo. Praise God. Ako basahon maigsoon pagbalik dito 2 bersikulo 1. Apan sa imong bahin, ang imong pagpanudlo, ipahangay mo sa matarong tuluhan. Praise God. Ato pa ni Apostol Pablo kang Tito maigsoon nga apan sa imong bahin, ang imong pagpanudlo ipahangay mo sa matarong tuluhan. Kinahanglan nga i-plaster, ipahiangay maigsoon. Butang maigsoon diya sa insakto nga mato pa matarong nga tuluhan. Kinahanglan ang pagtudlo ni Tito maigsoon, kinahanglan nga plaster maigsoon mato pa diha sa husto nga paagi sa matarong nga tuluhan diha sa mga pulong sa Dios maigsoon. Hallelujah. Bersikulo 2. Agdaha ang mga lalaking tigulang sa pagka mapugnanon sa kaugalingon. Nga magmaugdang sila, mabuot, malig-on sa pagtuo, sa gugma ug sa pagka mainantuson. Praise God, hallelujah. Mo kini maigsoon ang sulat ni Apostol Pablo kang Tito nga siya gisugo niya maigsoon sa pagpanudlo, pag-agda maigsoon sa mga lalaking tigulang, no? Sa mga hamtong na nga mga lalaki maigsoon. Hallelujah. Nga mga magtutuo. Matupagdaha ang mga lalaking tigulang sa pagka mapugnanon sa kaugalingon. Kinahanglan nga adunay pagka mapugnanon maigsoon, pagpugong sa kaugalingon maigsoon. Ang mga kalalakinan sila nga mga hamtong na maigsoon. Hallelujah, no? Tungod kay sila hamtong naman, kinahanglan nga mahibalo sila maigsoon sa pagpugong na sa ilang kaugalingon maigsoon. Hallelujah. Dili kay sama lang gyapon sila maigsoon sa mga batan-on nga walay kaayoy kahibalo nga usahay maigsoon makita nga adunay pagkulang maigsoon sa pagka mapugnanon sa kaugalingon. Mato pa nga magmaugdang sila, no? Kinahanglan sila maigsoon nga ugdang ang ilang kinabuhi, no? Hallelujah. Ugdang gani maigsoon sa tupa adunay gyoy kanang igo nga baruganan maigsoon. Hallelujah. Mato pa mabuot. Hallelujah, kinahanglan mabuot maigsoon. Hallelujah. Kinahanglan nga ilang ipakita nga sila maigsoon adunay gyoy insakto nga pagka mabuot o kahibalo, no? Malig-on sa pagtuo. Kinahanglan nga ilang ipakita usab maigsoon mga kalalakian nga mga hamtong na, mga tigulang nga sila malig-on sa ilang pagtuo. Hallelujah. No? Kinahanglan nga makita diha kanila nga dili lamang nga hamtong sila maigsoon sa ilang tawhanon nga kinabuhi kundi nga diha usab kinahanglan nga sadya nga hamtong na sila maigsoon ana kanila ang kalig-on sa pagtuo. Gumikan sa ilang mga naagian sa kinabuhi, sa ilang mga kasinatian o kini maigsoon magahatag og kalig-on sa mga tawo maigsoon nga mga hamtong na maigsoon diha sa pagtuo sa Ginoo. Mato pa, malig-on sa pagtuo sa gugma, no? Malig-on sa pagtuo uban sa gugma og sa pagka mainantuson. Praise God. Sa gugma ug sa pagka mainantuson, mag-uban usab maigsoon sa ilang kalig-on sa pagtuo ang gugma nga Dios non maigsoon mato pa og pagka mainantuson. So ana kanila ang mainantuson kinahanglan mahibalo sila maigsoon unsa ang pag-antos maigsoon diha sa kinabuhi, no? Diha sa atong pagtuo labos tanan diha sa Ginoo. Bersikulo 3, maingon man agdaha ang mga babaeng tigulang dinhi usab maigsoon ang mga babaen usab nga mga hamtong mga babaeng tigulang usab ang tudloan dinhi maigsoon. Maingon man agdaha ang mga babaeng tigulang sa pagka matinahuron sa ilang paggawi
Praise God. So kinahanglan nga ang mga babae nga hamtong na maigsoon, kinahanglan ipakita nila maigsoon nga sila matinahod maigsoon. Matahod sila maigsoon diya sa ilang mga binuhatan. Sa diya nga walay ay kasaway kanila maigsoon. Dili sila ba badlunganon. Kaya doon na may mga hamtong karon nga mga babae maigsoon nga inay nga sila hamtong na unta, tigulang na sila maigsoon. Aduna gyapoy pagpabadlong. Para ba gyapon og mura gyapon sama gyapon sa batan-on. Ilang paggawi, magpakita nga magpasiksi-siksi bisan tigulang na. So magpakita nga wala ba gyapon maigsoon nga ilang hunahuna nga bata pa sila. Apan mato pa dinhi kinahanglan nga ilang ipakita nga sila maigsoon matinahuron, no, matahod sila maigsoon kay sila hamtong na. Kung maayo maigsoon ang ilang gawi, maayo ang ilang kinabuhi maigsoon, sila tahuron sa uban, no? Tahuron sa mga tao sa ilang paggawi, dili malibakon. So dili malibakon maigsoon, dili kay libakira, no? Karon maigsoon bisan mga magtotoo, mga Kristohanon nga hamtong na unta maigsoon, mga tigulang na usahay pareha gyapon maigsoon sa atong makita dinhi sa mga katawhan sa kalibutan nga adunay mga malibakon diha maigsoon sa mga kasimbahanan. Daghan atong makita maigsoon usahay nga makasaway kita, no, tungod kay atong makita sila nga daghan mga libakira, ato pa mga daghan mga tsismosa, ug mato pa og dili mga ulipon sa bino. So dili usab sila maigsoon mag inom-inom og bino, no. Dunay sa atong panahon karon maigsoon, dunay mga uban, mga balo nga babae, mga hamtong mga tigulang na gainom sila maigsoon. Ang uban palahubog gayud, no. Kinahanglan maigsoon nga labaw na ang mga Kristohanon, dili gyud maigsoon ang mga kababayen magtuon nining mao nga buhat maigsoon ang pag inom-inom og bino, no. Labaw na gyud sa mga Kristohanon ang mga magtotoo maigsoon. Kinahanglan nga mato pa makita nga matahod ang atong mga ginikanan nga mga hamtong na nga mga kabahin-an. Kinahanglan nga mato palagi sa ilang gawi, kinahanglan nga dili sila malibakong, dili sila libakira maigsoon, tsismosa, dili sila maigsoon palainom sa bino nga makahubog, no. Ato pa nga ipanudlo nila ang butang maayo. So ang ilang buhaton maigsoon sa diha nga matarong ang ilang kinabuhi, dili sila masaway, dili sila malibakon, dili sila mga palahubog, sila maigsoon makapanudlo sa butang nga maayo. Kaya unsa man nila pagtudlo maigsoon sa uban, kung sila maigsoon badlungon, no, badlunganon usab, no, dili sila makapanudlo. Apan kung sila matarong maigsoon, tahuron sila maigsoon. Hallelujah. Praise God. Bersikulo 4, aron ilang katudloan ang mga batan-ong babae sa paghigugma sa ilang mga bana ug mga anak. So mao kini maigsoon. Kinahanglan ang mga hamtong nga mga babae, mga ginikanan nga mga tigulang na nga mga babae, kinahanglan nga ipanudlo nila ang mato pa butang nga maayo. Ilang ipanudlo maigsoon mato pa sa mga aron nga ilang katudloan ang mga batan-ong babae. So sila makatudlo maigsoon sa ilang mga anak nga mga batan-on nga mga babae usab, no. Mga batan-on dili lamang kaha sa ilang mga banay kundi sa uban usab nga mga kababayen-an nga mga batan-on nga adunay pamilya nga makapanudlo sila maigsoon sa husto nga pagpanudlo. Ilang ikapakita maigsoon kung unsa ang ilang mga kasinatian, unsa ang ilang gihimo ya sa maayo nila nga pag
pag dala maigsoon, pag matuto sa ilang mga anak o diya sa ilang panimalay. Aron ilang katuluan ang mga batan-ong babae sa paghigugma sa ilang mga bana ug mga anak. No, pinaagi maigsoon sa mga hamtong nga mga babae, katuluan maigsoon ang mga batan-ong babae usab sa paghigugma sa ilang mga bana. Kung ang makita sa mga batan-on maigsoon mao ang mga katigulangan kababayen-an nga nagpabadlong, mao usab maigsoon ang masunod sa mga batan-ong mga babae karon. Nga diin ang ilang makita nga ang mga hamtong na nga mga kababayen-an nagpasagad maigsoon sa ilang mga anak, sila usab maigsoon magpasagad. Apan kung ang ilang makita maigsoon matarong ang gipakita sa mga hamtong kababayen-an maigsoon, mao kinang ilang sundon usab maigsoon. Aron matupa sa paghigugma sa ilang mga bana ug sa mga anak. Sa bersikulo 5, sa pagkamabuot. So mao gyapon maigsoon pagkamabuot, sama gyapon sa mga kalakinan, gitudloan gyapon maigsoon nga ang mga kababayen-an nga mga hamtong na mga tigulang maigsoon diha sa ilang kinabuhi, sa ila usab nga pagpanudlo aron nga masunod usab sa mga batan-ong babae unsaon maigsoon sa pagkinabuhi sa pagkamabuot. Mato pa ulay, no, pure maigsoon, hallelujah. So pure, hinlo maigsoon. So walay hugaw maigsoon, hallelujah. Mato pa matinagdanon sa panimalay, kinahanglan maigsoon makabalo atiman sa ilang panimalay maigsoon. Mato pa mapuanguron, masinugtanon sa ilang masigkabana. So masinugtanon maigsoon sa ilang mga bana usab maigsoon. Mato pa matinagdanon sa ilang panimalay sa ato pa maigsoon. Mahibalo sila maigsoon unsaon pag atiman ang ilang panimalay maigsoon. Ug mapuanguron, anaakan nila maigsoon ang kanabang sa ilang kasing-kasing ang pagka kini mapuanguron maigsoon diha maigsoon sa pagkamabination gyud maigsoon sa ilang pamilya, no, ug masinugtanon sa ilang masigkabana. Kinahanglan nga sila maigsoon masinugtanon magpaubos sila maigsoon sa ilang mga bana, hallelujah. So dili kay sila ang ilang bana mo'y masinugtanon kaniya, dili kay sila mao'y magbuot, dili kay sila ang maghari-hari, no. Usahay karon maigsoon sa atong panahon ang pipila ka mga babae mao na hinuon maigsoon mao'y gabuot sa ilang mga bana, mao'y magpasunod sa ilang mga bana maigsoon. Ato pa aron ang pulong sa Dios dili unta mapasipalahan. So kung buhaton lamang kana maigsoon sa mga kababayen-an, sa mga katigulangan ug sa mga batan-on kababayen-an, sa mga asawa maigsoon diya sa panimalay, mato pa aron ang pulong sa Dios dili unta mapasipalahan. So dili mapasipalahan maigsoon, dili masaway, no, ang pulong sa Dios, ang pagtulun-an, ang pagtuo maigsoon. Ingon nga mga tumutuo kita maigsoon o mga Kristohanon kita maigsoon, hallelujah, mga katawan sa Dios. Bersikulo 6, maingon man usab agdaha ang mga lalaking batan-on sa pagpugong sa ilang kaugalingon. So mao gyapon maigsoon. Dili usab gisugo ni Apostol Pablo si Tito sa pag tudlo usab maigsoon pag-agda sa mga lalaking batan-on sa pagpugong sa kaugalingon. Sama gyapon maigsoon sa mga hamtong nga mga kalakinan, mga tigulang nga mga lalaki nga kinahanglan nga ang mga batan-on tudloan maigsoon sa pagpugong sa kaugalingon. Kinahanglan sila mahibalo maigsoon unsa ang pagpugong, self-control, no. Mahibalo sila mo kontrol sa ilang kaugalingon maigsoon sa unsa man nga paagi maigsoon pagpugong sa kaugalingon. Matupa sa city sa tanang butang ipakita ang imong kaugalingon ingon panag-ignan sa maayong binuhatan ug sa imong pagpanudlo ipakita ang kaligdong sa pagkatalahuron. Mao kini maigsoon ang iyang tambag kang Tito maigsoon. Matupa sa tanang butang ipakita ang imong kaugalingon, si Tito ang iyang gisultian nini maigsoon. Ingon nga panag-ignan sa maayong binuhatan, kinahanglan nga mahimo siya nga ehemplo gyud maigsoon. Panag-ignan, example
Mato pa sa maayong binuhatan ug sa imong pagpanudlo sa diha nga magapanudlo maigsoon si Tito, mato pa ipakita ang kaligdong pagkatalahurong. So kinahanglan maigsoon naa diha ang kaligdong o nga og pagkatalahurong uban sa pagtahod maigsoon. Hallelujah. Ang iyang pagpanudlo maigsoon. Bersikulo 8. Og ang mayong sulti nga dili arang masaway aron ang kaaway maulawan sa diha nga wala siya ikasulting mangilad batok kanato. Kinahanglan sa iyang pagpanudlo maigsoon ang iya lamang nga isulti mato pa ang maayong sulti nga dili arang masaway. Sa iyang pagpanudlo, sa iyang pagsulti kinahanglan nga mato pa sulti nga dili arang masaway, no? Dili masaway nga mga pagtudlo maigsoon. Kana bang walay sulti nga dili maayo, no? Aron nga ang kaaway, aron nga kinsa kadto maigsoon ang matugbatok maigsoon kaaway kung supak mato pa maulawan sa diha nga wala siya ikasulting mangilad batok kanato. So wala siya ikasulting mangilad, no, batok sa mga pagpanudlo ni Tito kauban maigsoon sa kang Apostol Pablo. Bersikulo 9. Agdaha ang mga ulipon sa pagkamasinugtanon ngadto sa ilang mga agalon ug sa pagpahimuot kanila sa tanang butang. So isug-usab ni Apostol Pablo si Tito nga iya usang tudloan agdahon niya maigsoon ang mga ulipon. Kato ang mga adunay nanrabaho maigsoon, mga worker, no? Unsa man maigsoon nga pagpanrabaho, no, mga katong tanan nga mga trabahante mato pa agdaha ang mga ulipon sa pagkamasinugtanon ngadto sa ilang mga agalon. So katong mga katabang maigsoon, hallelujah, no, nga nagpanrabaho maigsoon nga aduna sila agalon og sa pagpahimuot kanila sa tanang butang kinahanglan nga magmasinugtanon ang mga ulipon maigsoon, mga trabahante, mga sulugoon sa ilang agalon mato pa maigsoon ug mato pa magpahimuot kanila sa tanang mga butang. Kinahanglan nga kahimutan sila maigsoon. Hallelujah. So dili sila magpabadlong, no? Dili sila magbinulakbol maigsoon sa ilang pagtrabaho. Mato pa kinahanglan dili sila magmasuplahon kanila. So dili sila magmasuplahon kana ba maigsoon ang dili sila ba mag supak-supak, no? Hallelujah. Dili sila musupil sa ilang mga galon maigsoon. Kay nanrabaho man kita maigsoon. Hallelujah. Adun na ba'y manrabaho maigsoon nga musupak maigsoon sa iyang agalon. So di na lang ta mo trabaho kung mao man galing maigsoon nga magsupak-supak man day kita maigsoon sa atong mga agalon, no? Kinahanglan nga kung kita manrabaho magmasinugtanon kita, magpaubos kita maigsoon. Mubuhat kita kato ang unsa ang kahimutan unsa malipay ang atong mga agalon kanato sa diha nga maayo kita sa atong pagpanrabaho. Bersikulo 10. Og dili na sila magpangawkaw, so dili sila maigsoon magpangawkaw gani, di sila mangawat, no, di sila manghilabot maigsoon sa unsa man mga butang sa ilang gitrabahoan, mga butang diha sa ila bakang agalon o kung asa man sila nga trabahoan kumpanya dili sila mangawkaw. Hinuwa kinahanglan magpakita sila sa bug-os nga pagka maunungon. So kinahanglan maigsoon nga kasaligan sila, nga minatud-on sila maigsoon. Kinahanglan nga loyal sila maigsoon sa ilang gitrabahoan. Diha sa ilang trabaho. Kung adun naman ilang mga agalon, loyal sila maigsoon sa ilang mga agalon. Dili sila mangawat, ato pa mangawkaw. Kung nanlabaho man sila maigsoon, nanlabaho man kita sa kumpanya, dili kita mangawat maigsoon sa mga butang sa kumpanya, no? Kinahanglan nga loyal kita maigsoon. Dili kita kay magbinulakbol, dili kita magsibat-sibat. Dili kita pangawat man na maigsoon sa oras kanang wala pa ang oras. Uli na ta maigsoon, musibat na ta maigsoon. Kita pananglitan nanrabaho ta maigsoon. 8 oras sa kumpanya apan sa 6 oras pa gani 5 oras maigsoon udto muli na ta maigsoon atuan na ta sa atong balay unya
Ang uban mga Kristohanon ra ba maigsoon? Nakita nato mga regular maigsoon dapat unta magtrabaho kita kung alas 6 man dito kita mo gawas maigsoon sa oras na sa alas 3, alas 4 kung mahimo maigsoon. Apan adunay mga magtotoo na, mga Kristohano maigsoon na nalabaw sa kumpanya, makita nimo maigsoon alas 10 pa, naara sa ilang balay. Ambot lang ka maigsoon ug gitugot ba ni maigsoon sa ilang kumpanya. Ang uban alas 12, nana maigsoon. Wala na makaabot sa alas 3 maigsoon. Sa 8 oras nga regular nga oras sa panarbaho maigsoon. Ambot baka abasin gitugot maigsoon sa ilang kumpanya apan kung mo lagi kung ang mao nga kumpanya ang policy maigsoon 8 oras, so oras gyud maigsoon bisag wala kay trabaho. Kinahanglan nakatuwa ka maigsoon sa opisina sa kumpanya no asa ang imong trabahoan ay ka na gyud dapat mouli maigsoon sa oras sa panggawas maigsoon pagka sa kay kung mugawas ka sa wala pa maigsoon ang oras, nakapangaw ka maigsoon, nakapangawat kag oras wala ka man tuod nangawat og materyales maigsoon sa kumpanya unsa ba butang nga iya sa kumpanya sa imong gitrabahoan sa imong agalon. Apan tungod kay nisibat ka maigsoon sa dili husto nga oras, nangawat ka kag gihapon maigsoon, nangawat ka, kawatan kag oras. So muna maigsoon atong makita naay mga magtotoo nga ingon niana maigsoon, mga Kristohanon mga kawatan sa oras maigsoon sa ilang pagtrabaho. Sibatiro ba ba kung estudyante pa maigsoon, cutting classes no, di na mohuman, di na mag-abtag hapon, eskwela taman sa udto uli na kay tuwa na sa nagbinulakbol na, tuwa na sa barkada, tuwa na sa kompyuteran o asa ba maigsoon nga nagsuri-suroy. So muna maigsoon kinahanglan nga ipakita ato maigsoon kitang kung kita mga ulipon, kita adunay mga galon, kinahanglan nga kita maigsoon magpakita nga ato pa maunongon kita, loyal kita maigsoon sa atong mga galon, loyal kita sa kumpanya nga atong gitrabahoan, asa man kita nagatrabaho maigsoon. Hallelujah. Diya sa gobyerno no labaw na gyud sa gobyerno no kay ang gobyerno iya na maigsoon nga kinukulusab sa Dios maigsoon ang panggobyerno. So dili lamang kay sa private kini mahitabo maigsoon, dili lamang sa diha maigsoon ka sa individual kung dili nga sa gobyerno usab no. Mao usab maigsoon adunay gyapoy mga buhat maigsoon sa mga trabahante sa gobyerno nga makapangawat sila maigsoon og oras maigsoon sa ilang trabahoan diya sa gobyerno maigsoon. Labi na ka maigsoon og bisan dili sila mo trabaho apan igo lang sila maigsoon didto mo mo pakita maigsoon o unya mo present pagkahuman uli na dayon maigsoon. So pangawkaw maigsoon, pangawat no tungod kay wala man sila mo trabaho, igo lang man sila maigsoon ni presentar sa makadyot dito maigsoon sa ilang buhatan, sa ilang trabahoan dayon uli o asa man ilang lakaw maigsoon nga ilang personal nga kalihukan no. Mato pa sa bersikulo para maigsoon sa bersikulo 10 aron nga sa tanang butang sila makahatag og pasidungog sa tuluohan sa Dios nga atong manluluwas. Kini maigsoon alang gyud sa mga Kristohanon, sa mga magtotoo mato pa aron nga sa tanang butang sila makahatag og pasidungog sa tuluohan sa Dios nga atong manluluwas. Makapasidungog kita maigsoon sa diha nga kita loyal, dili kita mangawkaw maigsoon, maayo ang atong pagserbisyo sa atong pagtrabaho, sa maayo ang atong pagtrabaho sa kita mga agalon diya sa kumpanya, diya sa mga trabahoan, sa mga buhatan, diya sa gobyerno, kauban diya sa pribado nga mga trabahoan maigsoon. Kinahanglan nga mato pa
labaw na gyud ang mga magtotoo sa tanang butang sila makahatag og pasidungog sa tuluhan sa Dios nga aton Dios. Unsa man nato pagpasidungog mingson, unsa man mapasidunggan ang Dios sa atong tuluhan nga kita magtotoo sa Ginoo kung nakita kita nga kauban kita maigsoon sa nagapangawkaw, nagapangawat maigsoon og oras, kauban kita sa mga sibatiro, no? Dili kita loyal maigsoon. Kung dunay mga palusot, dunay mga sindikato nga buhaton di sa sulod, muuban kita. Bisan kita magtotoo, di na maayo maigsoon. Dili na kahimutan sa Ginoo. Ang Ginoo dili gid mahimot ni ana, no? Bersikulo 11, kaya alang sa kaluwasan sa tanang tao, tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. So, praise God, pinagi sa pagpanudlo maigsoon sa pulong sa Dios, sa pag-agda maigsoon sa matag usa, diya sa husto nga pagbuhat, pag-alagad maigsoon, sa pagkinabuhi, sa pagkamapunganon sa kaugalingon, mato pa maigsoon kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag. So, alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, kining ang grasya sa Dios maigsoon, mato pa gihatag maigsoon, gikapadayag. Versikulo 12, nga nagtudlo ka nato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun, og sa pangibog nga kalibutanon. Ang grasya sa Dios maigsoon, ang kaluwasan nga atong madawat gikan sa Dios, ang kaluwasan nga nato maigsoon nga anaa sa Dios maigsoon, mato pa nagtudlo ka nato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun. So nagtudlo ka nato maigsoon sa pagbiya gyud sa dili pagka Dios nun, no? Hallelujah. Kinahanglan nga sadya nga nakabaton kita kaluwasan maigsoon sa Ginoo, makita nga kita nagkinabuhi na diya maigsoon sa Dios na nagkinabuhi. Dili pwede maigsoon nga mo contradict ang atong kinabuhi maigsoon. Magpatawag kita nga luwas na kita maigsoon, Christian na kita apan dili Dios nun ang atong kinabuhi. Kalibutanon lang gyapon, buhat ng gyapon nga dili matarong, so dili maayo. Og sa pangibog nga kalibutanon, kinahanglan nga mulikay usab kita maigsoon sa mga pangibog nga kalibutanon. Ato pa ang pangibog nga kalibutanon, kung kita maigsoon buot na higala sa kalibutan, mahimo nato nga kaaway ang Dios. Ang paghigala sa kalibutan mo ibang pakig-away sa Dios maigsoon. Basta kinahanglan nga likyan nato ang mga pangibog nga kalibutanon. Ato pa sa sulat usab ni Juan, mga pangibog sa mata, mga pangibog sa unod, pagarbos kinabuhi. Kinahanglan maigsoon nga kining tanan atong likayan maigsoon. Og ang pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon, kinahanglan nga makita gyud maigsoon nga kitang tanan dili lamang mga kalalakian, mga tigulang o mga batanong lalaki, usab maigsoon ang mga kababayenan, no? Mga hamtong og mga batanon, kitang tanan maigsoon, hallelujah, nga mga Kristohanon, kitang tanan nga mga magtotoo sa Ginoo. Kinahanglan nga magkinabuhi kita nga mapugnanon sa Ginoo. Mato pa matarong og Dios nun dinhi niining kalibutan na karon. Kinahanglan nga makita kita maigsoon nga matarong og Dios nun. Mato pa dinhi niining kalibutan na karon. No? So atong kalibutan karon maigsoon, ang ato karon moderno nga panahon, puno na gyud sa daotan maigsoon. Makita na nato maigsoon ang mato pa naghitak nga kadautan nga buhat sa mga tao. Diya sa kahilayan, bisyo, unsa man maigsoon nga mga hugaw nga mga buhat, sugal o unsa nga mga buhat maigsoon sa mga tao karon dinhi sa kalibutan nga nagpakita maigsoon nga wala gyud katarong. Apan alang sa mga katawan sa Dios, gituduan kita maigsoon kinahanglan magkinabuhi kita nga matarong Dios nun dinhi nining kalibutan na karon. Versikulo 13, nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug mangluluwas. Ato pa nga kitang tanan maigsoon nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom. So ang dako nato nga paglaom maigsoon mao gyud ang sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug mangluluwas. Sa pagbalik unya maigsoon pagpadayag sa atong Ginoong Dios, no? Sa atong Ginoong Dios nga mao ang atong Ginoong Hesukristo, mato pa ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug mangluluwas. Atong dakong Dios maigsoon ug mangluluwas. Busa nga dili gid maigsoon matawag nga ang atong Ginoong Hesukristo gamay siya nga Dios kay dunay pay amahan nga Dios nga dako. Kay mato pa dinhi maigsoon ang atong
Ginoong Hesukristo maigsoon matupa sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug mangluluwas. Dakong Dios ug mangluluwas maigsoon ang atong Ginoong Hesukristo. So kung dakong Dios siya maigsoon, wala na laing dako. Alamang duha na sila kadako nga Dios maigsoon. Kay doon na pa may amahan kuno nga Dios nga labaw. So kung doon ay amahan nga labaw nga dako, so doon ay gamay. So kung gamay si Kristo, unya doon ay dako, unya magpakadako si Kristo ug mangluluwas, duha na sila maigsoon ang dako nga Dios. So ato pa na maigsoon ang atong Ginoong Kristo, usa ra siya ka Dios maigsoon. Usa ra ka Dios mato pa patalingo Israel ang Ginoo nga atong Dios, usa ra ka Ginoo. Marcos 12 versikulo 29. Usa ra ang Dios maigsoon. Natong tanan, usa ra ang atong amahan nga Dios, walay lain maigsoon. Mao ang atong Ginoong Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Matupa siya ang atong dakong Dios og mangluluwas. Bersikulo 14 nga maghahatag sa iyang mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato aron sa paglukat kanato gikan sa tanan pagkadautan ug sa pagputli alang sa iyang kaugalingon sa usa ka katawhan nga mahimong iya gayud nga mga masibuton sa maayong ginuhatan. Pa siya ang mihatag maigsoon ang atong Dios, ang atong Ginoong Hesukristo, ang atong dakong Dios ug mangluluwas, matupa mihatag siya sa iyang kaugalingon. Sa diha maigsoon nga siya nagpakamatay diya sa tawhanon maigsoon. Diya sa lawas nun maigsoon sa iya nga pagtubos kanato. Matupaalang kanato aron sa paglukat kanato. So ang iyang paghatag sa iyang kaugalingon maigsoon ang atong Dios nga nagpakatao maigsoon diya sa tawhanon niya maigsoon nga lawas maigsoon. Iyang gihatag, iyang gihalad maigsoon ang iyang kaugalingon. Matupaalang kanato aron sa paglukat kanato gikan sa tanan pagkadautan. Aron nga kita maigsoon malukat, aron kita nga matubos maigsoon sa tanantang pagkadautan, sa tanantang kasalanan maigsoon. Ug sa pagputli, ug sa paghinlo kanato maigsoon, pagputli alang sa iyang kaugalingon, aron maputli kita maigsoon. Alang kaniya maigsoon. Tungod kay ang atong Dios maigsoon balaan, ang atong Dios putli maigsoon. Halo kinahanglan na kita usab balaan maigsoon, putli. Sa usa ka katawhan nga mahimong iya gayud kinahanglan maigsoon hallelujah matupad dinhi nga sa usa ka katawhan kitang tanang katawhan maigsoon mahimong iya gayud kitang tinuod nga mga linuwas sa Dios maigsoon kitang iyang iglesia kitang mga Kristohanon nga mga masibuton sa maayong ginuhatan. Makita nga kita gyud katawhan sa Dios maigsoon iya gayud sa diha nga kita magmasibuton sa maayong ginuhatan. Kita magmasibuton, kita magmadrasigon maigsoon diya sa mga maayong ginuhatan. Sa katapusan, bersikulo 15. Isulti mo kining mga butanga, himo ang pagpangmaymay ug ang pagpamadlong uban sa bug-os nga kagahom. Ayaw itugot nga adunay magatamay kanimo. Sa katapusan maigsoon mo kini ang sulti ni Apostol Pablo kang Tito maigsoon nga isulti mo kining mga butanga. Kinahanglan nga atong isulti, atong isaysay maigsoon ang mga butang nga gipasulti sa Dios. Mato pa himoa ang pagpangmaymay. Mato pa niya maigsoon kang Tito, himoa ang pagpangmaymay ug ang pagpamadlong, no? Ug ang pagpamadlong usab maigsoon uban sa pagsulti maigsoon sa mga butang, sa pagpanudlo sa mga tao maigsoon, sa mga katingulangan, mga lalaki, tigulang nga mga babae, mga batanong lalaki, uban sa mga batanon kababayen-an maigsoon sa tanang katawhan, mato pa maigsoon sa pagsulti kanila sa mga butang angay pagahimuon aron nga mahimo sila nga makita maigsoon diya ang pagka Dios nun, makita maigsoon ang matarong og Dios nun nga pagkinabuhi. Kinahanglan maigsoon nga isulti gyud kanila, no? Itudlo. Mao usab ang
buluhaton sa mga ministro karon sa atong panahon, mga buluhaton sa mga magtutudlo, mga pastor, tanan nga mga maguli nga tudlo sa pulong sa Dios, kinahanglan nga mao gyapon sa samang paagi sama kang Tito nga gitambagan ni Apostol Pablo sa pagsulti sa mga butang uban maigsoon sa pagpangmaymay, dasig, pag palig-on maigsoon og ang pagpamadlong. Hallelujah. Uban usab diya maigsoon ang pagpamadlong. Hallelujah. Kay ang uban maigsoon usab nga mga magtutudlo karon mahibalo naman maigsoon may apan dili na mahibalo maigsoon madlong, no? Dili na mahibalo manaway, no? Apan mato pa din maigsoon uban sa pagpangmaymay ug uban sa pagpamadlong. Uban sa bug-os nga kagahom. Ayaw itugot nga adunay magatamay kanimo. Usa-usa maigsoon sa mga alagad sa Dios, sa mga magtutudlo, di kinahanglan maigsoon nga dili nato tugutan nga adunay magtamay kanato sadya nga magabuhat kita og dili maayo o dili matarong maigsoon. Daligon ng Dios sa iyang mga pulong hinaot ang matag-usan na pananalingan karon sa pulong sa Dios nga atong tun-an maigsoon ang sulat ni Apostol Pablo sa kang Tito sa Tito kapitulo 2 1 paingon sa 15 ang pagtulunan mahitungod sa pagpanudlo sa matarong tuluhan. Hinaot ang matag-usan na panalanginan sa mga pulong sa Dios karon nga aton usab ginatun-an. Padayon kita magatuon sa mga pulong sa Dios kay pinaagi niini mga igsoon kita magkabaton og dugang kadasig kalig-on sa atong pagtuo pagpangalagad kaniya ug magadugang usab labaw tanan ang atong kaalam kay balong espirituhanon gikan sa mga pulong sa Dios. Diha sa balaang kasulatan pinaagi sa giya pagtudlo sa Espiritu Santo sa Dios kanato ug kini usab maghatag kanato kalig-on kadasig padayon samtang magapaabot kita sa iyang pagbalik. Dalagon ang Dios magapanayon kanatong tanan ug daghang salamat.